talikod. Si Alita man ang nanambok. Duwat ako ng kuan. Isda. Plastic na di. Isa man ang tanong sa talikod. Sister na, ito di usap. Alita na nanambok. What is so daghan? Nung nagdaam kag sako. Hala, agi. Dabas ay sagsako. Nagsako. Okay, kag naon. Buhat man pud na butang sa back niya, wala gibutang sa ubos kay Siga. maho dad. Sus kay pagdaog pa sa atan. Luwa kay wala man jud na naog sa. Dukto niya, abot ay ko dito. Di wa man na dili man ang stress. Way nga na sa. Hay mo na. Usawan. Lagi wala pa siya ang anak. Ada sangat Tawag ko balik na. Ano may bahaw kami ng bahaw rito. Na content man ang Candelaria nganong naman na dan eh. Yautan bitaw ni Liza. Di vlog mo ng Candelaria na mamalay jud. Alita. Wala nang igasa tabi. Dili lami no. Speed ba ni? Speed. Naanad lang siya kag lain nga brand. Basi no. Kay na may nakasuyo mo puging na Murag mabaguhan na. na just ra po. Lamit tong si World. Oh, Nasinod no. oh, hingat to. Lagi mo nang Ingat po yun. Kaya kung budbud ay pati na. pagkaon yung murag di mao no. So, Magupam. Suka ba? Mga pam. Papay lang tutuwa sa. Dito. Kuya lagi man pud. squid ball na. Oh, wa pud ta. Oh, yan na. Yan na. Aday. Ano man? Grabe na magsuka no. Magsuka. Ano manitan? Si World day yung brand. Mana ito ba din? Lahi mo. Di ba mo? Mahal to sa World. Mabalas pa yun. Sa tali pa tayo ay. Pati mo sa akin. Kailangan ko pa lagi ni Zang. Puro may gagulo-gulo lang ni Zang. Ako sa nang parang be. Nang parang. Hindi ko. Ay, magpakilang ka na ay. Pagkulang natin na kailangan na eh. Ako, pagkalang ko. Ako, pagkalang ko. 100. Ano ang salute? Ako bisa mo bayad? Banay. Manay, kaya matulog sa kaya makakabat marriage contract. Ako yung mau bayad. Kaya nang mawalan ko tibo. Yato na rin kang bayad. Bertihan na. Pati na. Ha? Hindi lang rai. Kailangan. Kulong na lang, na rin. Ilaw din ang kulong. Ha? Wala ka na yan ay. 500. Apel sina. Saan? Lamig ka no? Basta na itong sawa no? Kulang ayun pa na isa. Ha? Oh, sige lang. Haray na dyan na. May mimra wala yang ay. Magkaon tayo, magkakamera to. Kasi magkong si Tatang si Rubilin. Oh. Tatap si Rubilin. Ay magkong si Tatang si Ali. Ali, ito sa. No. Pwede siya di pa. Ato na ikon rin. Video. Kaya po, masiko. Huwag ka ligoy upload ng videos. Bikas kuhan, si Bu. Napundo lang ang video. Pagkaan ba? Hindi mo ba lang ang views? Kung 50 na naman kabuo. Nihatag lagi siya sa 2,000 ko kay para ay di ko. Wala ginati kaya nang kanunay kanang. Imo ni dai? Mado. Kung di na ko mukha na busugan mo na. Galing nga ka kinaon. Alita, pila nang Mato na ta. May ginawin ko di sana kasi. Isa kayo mapatulog kay skin day. Ako. Magkamatas kilo bala. Sa may mga ice candy, ako kay ice candy kay lamig magkaano kay mag ingredient kompleto man mura mag ice cream. Hindi mo nilang tagli ko am. 5 minutes later. Anong kuno tere? So kuno nga kuno subali ng 200. Kay magsuhol ni Boboy kuno kay magpatabang sa rin magpatag. Kisa ko rin mga tag og 200 kay Lois Rubilin gahapon na dig kinuha diha nagisang hinimo diha. Sa kunin maloy diha mo hatag og 200.
Ipasungurag pa. Ukal dari kay Pasuko ko nung siya patabang. wala man nagbaha dari gapon. Pagkasag-uwan. Naway lasyo. Hello, good morning. Abot na gang kinakasgang igsoon nga taga landscape. Di na isang agi na, pero na need ko sa kasistan magbugwal, wa may mo asistan, wa matay. Ako di mo ko pwede magbugwal, bugwal ko ni hineraman. Oh, loy raman eh, na isang agi na. Nangyarin sa Garis Kilid sa family house. Ito ni siyang papel, anis gawas, tapos kusina, mao ni siya. Ang problema na ni, nagkumbatin siya ron, sa nagabot sa panahon nga mauna, hindi na makaya, kay bugwad sa juta, oh. Nakit kunog likod, labad kunog uusig, singo-singo, marag sipon. Sinus kuno ni andar. Sara mo mga uban. Kasaban man ko. Diyan na isang agi dia. Sobrang sa glasyos likod. Kari mabahaan dari akilid. Diyan na isang buwak himo-himo dia. Pang-alin sa isa to kilid sa bahay. Mantuwa na. Apa mo reply? Masa ko nuna isa na eh. Maha ko nuna. Grabe, mga itong merkado ka. Napos sa merkado, ginamos na palitan. Yeah, taga-Mexican. Anong grabe dia? Dan kinakasgang apo ni Ariston Burato Jr. Di day. Senior. Mas junior. Asa o dansan. Mga porma mga tug merkado. Kural naman nila kuha na. Marip ginamos. Ibabaw na. Ha. Kural na nagkatong puno at mga. Oo, kaya private na. Sa una suluzanan na ba ng dansan? Hinaptos pa mi sa una nag-live katong nagripa, rapol. Mahal ra ba ng solar mapag makapit? 1,000 ra ba na? Kami nagsulat. Kakipit na mga nga lang. Kaya sa kontra na ko. Bahala mo bayad ka nanay. Pero ang iyang 300,000 dyan kay installment. Oo ba? Pwede nga na. Baka makakipit mo. Na ba? Kami, Bilin, wala simba mo na. Dara ko mo picture diha ugwan. Ginamos. Ako ba itong ginamos? Ano na ginamos sa Petropsi? Wala ko ni kaulig buhol ka nang makasuri-suri buwan din. Nung susulit ka mahal po, tiya balaban? Kana muli ko ba nga magsuri-suri sa ko. Ato sa kog gatong mga nindot kay dindot kay buhol ang mga silingan Na, namo. one with yan, san? One with yan. Mulay butar ka. Nagbutol po na Bilin to Eh? Oo, motor. Ang gibilingan. May ibigin ko lang sa Galisya. Mansa na ka. O di sa mo motor ba dong dito? Hindi. Sa man ang bayad? Marilo. Marilo. Nabalan rin ha. Tuloy. Ano? Ila. Sus ka ila. Ano yung may drop down? Nasa litos lagi kayo magpaglitos Salad ba? Mulibot ka dyan. Dagto. Sa parking ka dagto sa paan. Yung tigwangan. Try ko salad Robby. Yung tigwangan. Para ba yung mag-asawa na ba yung taon? Alam, mga tigwang na. Dapat mga tigwang na din yung tamag motor. Kayo mo ba nasubo siguro ako? Kaado. Hanggang ako. Ate pa? May yung nakatug ni si Kulin? Ulin. Katog naman na. Asa mo nga kwarto dyan? Wala, tikiri. Ay daw si atsing dagto. Wala man. Atsing man ko. Ikaw kay dato man ka. Si Dato God. Alam mo kag Dili telefon. Dato. Bisa garang gamada katong bahay dapat limpyo. Mga yun. Kay mo
Kasihan man. Hindi ka bantay siya adat na. Hindi nita. Ang rasas. Taba. Family house. Sa nandito. Taba. Ako. Nasa ba ka man ka standing position man ka? Lami na kung ba? Kami ko ba? Abi pa naman kidag-dag ka. Wala ko ba siguro. Hala. Lami na si Kalite. Hala lang kubaw katay na pa lang kubaw. Sige na ba paging kabot nga pa ni ba katay ni riya kubaw. Ha ko batay. Nga, di ko na pahime. Kau pubaw. Lamig spaghetti ako. Baju pisalan. Dapat basta tayo mo. Tiil mang nungtong pagtuhod. Pino. Napega ng kuan sa na great. Kaya ba kung nga natin, Tatay, very simple kain ng bilahin na sa mukha, di man yan na. Naitos. Asa na butayin ka na wala. Dami lagi pa sa sabaw. Sus. Nagsuos na sa kuan. Katas niya. wala ka ng sukar. Ano ba sukar dyan dito? Lagi. Alaga mo yung sigara na butang. Buwag ka na makahalang na ba dyan? Lagi. Iyo no. Kasi lang kulang na yung timpla, why aho, ay sibuyas o Luya mo lang sa danang gihatag mo taro. Huwag ko kita. Barang sana. ikaw na. O na di sibuyas, mag-gawin ka doon ha. Kamera. Lamin mo na sibuyas at salon good. Mahal ba mo na sibuyas? Mag-gawin rin yung butang. Wala eh. Ano yung standing position mo? Pura may ning tubag. Tanahon ko niya. Nagawas ng simba. Opa. Tanahon niya. Gawas na. Si Rian, gawas na ron. Opa. Kung ipangita na si Romy 0.2. Isa ka nagsensin na 0.2? 2.0. Zero. Kung ipangita na Yung maliman. Di mo ko. Di na ko. Kaya dapat mo salad ako. Nabali lagi. Lagi. Tatay ron, si tatay lagi, huwag mo tungtong tuhod. Kaya di amin yung tungtong di ha. Ay, may patay pik. Alias pulin. Wala ko na ito. Hindi ko lang eh. Aliwaros. Aliwaros. Meron ka mag-light ba? Aliwaros. Dali ka dyan ka. Aliwaros ka muna eh. Dali ame, yung mga isa tayo rin tayo, yung mga yun. Hindi. Ikaw good ka na ligla. Tsaka managad, yun sila. May mas tatanga si tatay ko ang managad. Masay, managad na siya naman. Nakulit ko ko na yung mga data ko si bisita. Ako man pretty. Asa ka ka? Ako man pretty ang gisap niya. Ay, Ipi ko ng ipi. mabuti na okay. Di ba si Binti na? Ang duro na ito. Kiyab. Ay, Igagaw. dadadulo. Mo, kaya 40 naman. Kagayan. Ay, mo din Paano na? Napangangano mo. Mali kinakalita na kwan. Ama, Sarita. Sarita? Tapos pabilin pa man kinagatod pa man. Sige na, ay, halat mo kung yan. Wala na, masala. Happy birthday, girl. The best. Butan ko this. Ano? Manila girl. Kanina may ano na may sasali. Pabilin pa maki. Naggatod pa mo siya. Muli na sila. Halo, nadabo na tong kuan. Katong green. Di pinaparin. Agsuda na na. Agdang ka ni may og katong kuan. Hapit na ginabiyaan. Bali nga, di ba binagubog sila na kataro mo sila na. Bye-bye! Amping mo! Nay, bye na! Bye-bye. Trixie na ba? Maligo. Haman, hinay mo. Bye, be! Ay, ubang ko. Ulit. Advance happy birthday. Papa, Ito rin. Mong tambaw ito rin. Mong saan. ito ma. Alam na kaya ito mo. Ay, sag.
Away sa. Magkarang hinay-hini. Rubilin. Oh, pagani. Dali ka maglulay sa ha? Ha? Abang na napagtunay. Oh, Kalendar. salamat. Kamali yung kalendar. Kamali yung kalendar sa bahay. Ano ka ni? Di, ikaw pa rin. Ah, sige. Sunodaan. Hinay na dyan. Ako pwede, pwede na kasi. Ikaw. Ako di mapadaplin. Hindi ka ma. Ano yung di pang Italia na? Bana ni. Mana ni Moti. Kisingan sang bana. Yan ang Bukoy. Ayan. Alianan ang gusto ko. Daniyan yung Luka sis. Oo nga pinahangyan. Eat rice dal ko. Ang pili raman na mo ng chicken. Sabaw-sabaw. Lagi na sa rin. Sabaw. Ate Linlin. Ano mo kayo din? Kuya Tukoy kay gabi si itong buutan natin. Bagong kuan, bagong kabit. Di uy. Aw. Oh. Sorry ba nang gutang sa nanay. Di. Post. Palingkod na ito ng kundalton. Mulga bulte. Natipa ka gang Hindi ko pa ko sabaw. Dili rayhan. Maju ka kahimo di ani. Nadat sa ko na. Kaya murag gagmay nga bilog-bilog na tunaw sa init. Kay. Kano palapis ko. Ano naman ko. Kasaraman eh manung ba. Ikaw gaginit. Lagi. Ang kuan na may panglakaw ba? Ano ning palit ko sa paseriya. Di mo na ahaw. Tanto sa Nadalim eh. paseriya. Datiin. Nanda. Mawala mag kitsak. Ikaw yung lingkot diba? Lain ni Kurana no? Ikaw man ang. Ate Pulin. Pagkaw na kayo na. Dilinlin. Ako yun. Dilinlin. Nag-ibog na, nag-ibog na. Dilinlin. Sanay. Sa pagkakas tay, salin sa nahurot. Dilinlin. Ako yun sa Dilinlin. Puli at pareha ko. Sa una Dilinlin ha. Wait klase mong Pwede pag naw si Purami si Kuan, o giniwan pag naw ni Purami. Dilinlin ha. Si Kuan, baka itong pay, anak niya si Rihanna Madani. Ilan po si mong ba natin? Haraman. Hindi ba na Valencia? Di ba nila ate? Ba't ka nakabakasyon? Hindi ba lagis ka itong na Kuan? Ida kaniga. Di ba si Kaniga? Banas katulaki naligsan. Hindi ka nga pag yan sila duha para Kasi atong Alberto Muring basa ilawan. para sa duha kikaguman. Nagsuon na to. Muring. Di jang bana, jang Suon mismo. jang amiga, igsuon sa laki. Ah, okay. Here, the chicken. Sabaw lang. Gusto ka maraso na. Te, salamat te. Hindi ka mukha na Eat rice. Kapag masanay kay. Ano ang makamukhaan Rubilin? Ate Linlin. Wala ate mo ba natin kuya to kuya si Linlin ha? Why? Nang, ikaw na. Hindi ko sa bawaon. Di. Ang kuro nila man ang ya. Ay. Gusto nila naman yung kod mga yung kutanan. Nasibo ito sa misibog ko. Saan ko? Saan ko sa job? Dito na ketchup, di na ketchup ta. Ah, di. Di na. Ito ko na? Di mo sandok. Ito ko na? It's not bouncing kung magumpisan. Nauhos ang What's rubilin. inside the rest namin? Okay. Okay, di ko ganit.